proper expression gamit ang mga punctuation mark nga period, comma, exclamation mark o question mark. Sa MTB MLE 1, Quarter 3. Ang paggamit og sakto nga expression sa pagbasa kinahanglan aron mapalambo ang imong kahibalo sa pagbasa ug aron mahatagan og kinabuhi ang istorya nga imong basahon. Atong basahon ang mga pahayag gamit ang sakto nga expression. Sunog, sunog, tabang mo. Wow, kanindot lantawon sa fireworks. Unsay imong gusto kaunon? Agay, kasakit sa akong ngipon. Nganong wala ka naghimo sa imong assignment? Sa pagbasa sa mubo nga sugilanon, makakita ka og nagkalahi-lahi nga mga punctuation marks. Sa kahaning punctuation marks. Ang mga punctuation marks mahimo nimong basihan sa pagbasa. Punctuation marks. Sama sa period. Period. Mao kini ang iyang simbolo kana tuldok or period. Mohunong ug moginhawa gamay sa katapusan sa pahayag o sentence. So kung makakita ka og period or tuldok sa ulhi katapusan sa pahayag or sentence, mohunong or moginhawa og gamay. Sunod nga punctuation mark mao ang comma. Mao kini ang iyang simbolo. Comma. Mohunong kadiyot kung adunay comma sa tunga-tunga sa pahayag. Mohunong kadiyot kung adunay comma sa tunga-tunga sa pahayag. So kung makakita ka ana nga simbolo, mohunong. Sunod nga punctuation mark mao ang question mark. Ang question mark. Mao kini ang iyang simbolo. Nga. Question mark. Ipataas ang tono sa imuhang tingog sa katapusan sa pahayag. Ipataas ang tono sa imong tingog sa katapusan sa pahayag. Ngayong ganitong question mark, gamito ni nato kung mangutana. Sunod ang exclamation mark. Exclamation mark. Mao kini ang iyang simbolo. Kini. Mao kini ang exclamation mark. Kusgon ang tingog kung adunay exclamation mark sa pahayag o sentence nga nagpakita og strong emotion o kalit nga pagbati sama sa nasuko, nakurat, nalipay og ayo og susamang mga pagbati. So gamiton ni nato ang exclamation mark kung naay strong emotion, nagpakita og strong emotion or kalit nga pagbati, kanang masuko ka, makuratan, or kanang masakitan, malipay ug maayo, kana siya. Gamiton ang exclamation mark. Karon atong basahon ang usa ka sugilanon.
Ang akong eskwelahan. Ang akong eskwelahan nga sinulat ni Maylin o Mananog. Ang akong eskwelahan limpyo ug nindot kaayo. Sa matag adlaw, ako naghinam-hinam nga makaadto sa eskwelahan. Gitudluan kami sa pagbasa, pagsulat ug pag-ihap aron adunay makatunan. Kay karon, hatagan ko kamo og oras para kamo na usab ang mobasa sa maong sugilanon. So dapat inyong gamiton ang inyong nakatunan sama sa tuldok. Kung naay tuldok mo, hunong. Kung naay kama, muhunong gihapon or muginhawa. Sige. Sugod na. Very good. Unsa nga pulong ang naghulagway sa eskwelahan? Unsa nga pulong ang naghulagway sa eskwelahan? Letter A, limpyo ug nindot. Letter B, dako ug gamay. Letter C, layo ug duol. Or sa letter D, hugaw ug gabok. Unsa nga pulong ang naghulagway sa eskwelahan? Letter A, limpyo ug nindot. Limpyo ug nindot ang maong eskwelahan. Sa ang gibati sa bata sa iyang pag-adto sa eskwelahan? Unsa ang gibati sa bata sa iyang pag-adto sa eskwelahan? Letter A, nasuko. Letter B, naguol. Letter C, naghinam-hinam. Or letter D, nahadlok. Unsa ang gibati sa bata sa iyang pag-adto sa eskwelahan? Letter C, naghinam-hinam. Nganong naghinam-hinam ang bata nga makaadto sa eskwelahan? Nganong naghinam-hinam ang bata nga makaadto sa eskwelahan? Letter A, tungod kay daghan siya og higala. Letter B, tungod kay makalikay siya sa sugo ni mama. Letter C, tungod kay daghan siyang makatunan sa eskwelahan. Or letter D, tungod kay makadala siyag balon. Nganong naghinam-hinam ang bata nga makaadto sa eskwelahan? Letter C, very good. Letter C, tungod kay daghan siyang makatunan sa eskwelahan. Ibutang ang sakto nga punctuation mark. Mao ka na ang atong punctuation mark. Ang period or ang tuldok, ang exclamation mark, ang comma, ug ang question mark. Hala, naay sunog. Unsa kaha ang sakto nga punctuation mark ang atong gamiton, ang ato ibutang dinhi. Hala, naay sunog. Very good. Exclamation mark ang atong gamiton. Sunod, ato gihapong ibutang ang sakto nga punctuation mark. Taga-asa di ay ka. Taga-asa di ay ka. Unsa kaha ang ato ang gamiton nga punctuation mark ang atong ibutang diri. Very good. Question mark kay nangutana man siya ang question mark. Sa pagbasa sa mga sugilanon o pahayag, kinahanglan mo gamit ka sa proper expression.
aron mahatagan og kinabuhi ang basahon. Ibase ang imong expression sa punctuation mark nga imong makita. Pag-practice usab og basa kada adlaw aron mas mulambo ang imong reading skills, aron mas mohanas ka nga mobasa. Aduna kamoy nakatunan, daghang salamat.